Hi guys, magpuntag ninyong tanan. Inom tag ka ng kuan guys. Tumiri, kuan ni siya ka ng luy anga dulaw. Kami kuno ni siya sa tang lawas. Maning kairap ko. Kay kuan kuno pud ni. Dagan kuno pa ma tambawan dani. Nagitimplan po na junjun. Ya, tag sami, tag isa ni katasa. Si mama, naputong gingnan nga inom. Naginom pa siya og kanang okra. Sige ni siya ginom og kanang okra nga binabad. Lami man di ay ni siya. Maram dai siya kanang kuan. Salabat lami pa salabat. Kamusta namong tanan guys? Kamusta sa kuninjo? Amping mo sa kanunay sa inyo ang pagpalarbaho. Gas man mo karon dapit. Labi na ka na OFW. Amping mo sa kanunay. Laban lang. Magpapasko na po. Nayuban. Nga di dyan makauli. Di dyan nila kauban nilang pamilya kada Pasko. Kung saan man lagi. Na malagi sila dyan. Mga laban lang gihapon. Kung amping sa kanunay. Kung ako nagluto ron. Malitras dun ka ng sudaan kay hapon lang sinjo ni garay gapon wa mi nakaadto ka ng kuan merkado na may daghang sudaan baligja lami nunang pinalit pa kay daghang putahe at ang mapalit daghang kapilian ba ayan lang hindi siguro na sa maron mo gawas nga nagahapon nasay mo gawas na siya karon nakasunod adlaw yung panilang mugawas si jarang isaut-saut ba magagaming kay mugawas na das mangyari si mana nag-uwad ko kay binahog wala si jay pakialam ba hindi na magpasilang sa adlaw magaling kay nagkugi na pud gana-gana ba medyo na laman painit sa kaduha o katulos sa isa ka semana nag-exercise sa mga ingana ba kaduha sa isa ka semana madyo na laman na kaysa wajid hindi na imna na rin mo karong mainitan ni mo ang itlog o itlog ako to sa? parinita ngayon pag-init kay mainam tag-init na nagtinimpla apabugnawon init man ka, dyan pabugnawon. Yung sa'y lasa. Naman yung piti sa tep. Mamacagbutan ka dyan. Inagabot ni mo, kaning imong kan bugnaw na ni. Malit siyang sedan guys, di subos na sa mga palitanan kay lami mo nilang sedan diya. Masa ako nagutan, kaya pa manalubang ang gihaya das likod. Bilis mama mo sunggot ang magutan nga napay gihaya kay bawal kong magutan kamunggay. Pinakadlaw na laman Pasko na kanang ladyos mga pamilya laban lang kapatid laban lang alaksan kinsaon maningkamot mga dita para sa pamilya ya ko bitapod sa una sa daga pa ko kasagaran pud Pasko di na makauban nagahang ginikanan kay nalagi ko sa trabaho pangandoy dyan na sa una pud nga inagpasko ang makabanagang ginikanan pero legit may tabo guys kada Pasko aghang kauban ang amo laing pamilya aghang kauban mo nang legit lalim nga manladyos pamilya enjoy na lang paghang kaugaling nga laing pamilya aghang kauban kada Pasko kay bata pa ko nanarbaho na ko para sa pamilya para makatabang sa ginikanan
mo nang makarelate jud ko na ng uban nga la Diyos pamilya. Bugnaw na. Lami man di ay. Muras lamis tetendan bay nagkuan nimo. Nagten. Shout out ni Ate Bing. Sa Tibing di mo'y nagkuan ni nagtudlo. Mo dani nakawa sa ijahang sakit sa ijang tod kay sahay magsakit mo kuno gijang kuan tuhod mo kun ijang gimintin hindi ka jo basic kuron relax so karong adlaw kay gahapon nang labamang ko din nang limpyo nang tangog mga abog karon relax na pod ay laing buhat jadi mo pukutig lakaw naradyo ko danis bahay pero ni mula ka mangani ko si Junjun kauban pero kanang ako rang isa maglo ko guys tawanan jud gadyo ko nga maglakaw-lakaw ko nga ako rang isa diwa po kumanad nga maglakaw-lakaw na ako rang isa kay sikad na minjo ko sikad pa jud sa una kay naanad naman ko nga trabaho ka na naibay manawad jud kumanad nga maglakaw-lakaw ko nga ako rang isa nung naminjo na ko na nakoy kauban maglakaw-lakaw Junjun per me hindi na mahimo nga nakaw ko nga ako rang isa malagi dyan kong giingnan nga magadadanan kuno ko lakaw-lakaw na ako rang isa kay para kuno moabot ang panahon nga maginisara na lamang ko hindi na kuno ko mahaglek na nadanaran kuno gahang kong galingan nga mulakaw ko ako rang isa dyan kong giingnan ni Junjun mahaglek mo na dyan ko guys nga mulakaw-lakaw ko ako rang isa dyan ananad po ko nga nasi sa permi baw nga ramang gadyo kong ka tawanan kadyo ko pati dito sa Manila dugay kadyo ko sa Manila nagpudyo radyo kong katawanan pati na ng pagtabok o kalsada parang mangurag agang tuhod mo tabok o kalsada sabi kong baw nga ano ko marang ako ramang gadyo lahi namang mga igsuhon nga mahina ang loob kaya kung ka tawanan jud kadyo mula ginagyan po na sa Ginoo nga tagaan ko ni jag lakas na loob kanay nga ng paglakaw-lakaw ba di jag mabot pag panahon nga na jud lakbaw nun nga importante nga kinahanglan nga ako jud mo'y mag asikaso medyo naman tag makaya na kay baw nga ano ko aram nga jud kung ka hina og loob kurot na ni sir lami man di ay dyan dyan na uli na imnan na rin kanambugnaw na rin ang kapil nainom bakas mamas tumirik nainom bakas tumirik ma wala yung sabaw ma buto naman ang sabaw ha buto ayos ang buto paano na kay ako na pinguligo ano siya ni sabaw init uy nay bagoong pansit kung nagtitakluban ako ay ako rin ini bubag init na inikaon ako munggos maligo puro pa ko paboritong giyan munggos lumpia o ganang kuan hira ba ni Madyo ni magsigag ingani ka ng kuan ba nalingi na pero sa hira mong pod kawanig mga ingani ham hindi na Madyo ka noon pirmi hindi ag sabaw gilain ag sabaw butang lamining mamalit kailangan kapilian kung magluto tayo sa rakaputahe kung di pagajid mahurot mapagajid isa dani nagpaniud to abot pagajid panihapon huwag na pagajid nang sige palit kay kailan lain og putahe pero malagipod makatambok
Kaya makaganas ka, pero lahi na ko ron guys. Kaya pero min ako nga gutomon. Siguro kada minuto, siguro ko gutomon. Magsigap doon sa hang kuto-kuto. Manang mukha na mga jukong tarong. Kaya kapo dyan po ko puriyaga ba o magsigig. Kaon-kaon ba mo nang kadakaon. Kaon na lang mo jukong daghan. Kaya rong hindi ko permi gutomon. Kaya magkankaon ko. Ginagmayra mo, magyapon. Nagkatagtagad. Katasan naman po ko. Manang kaon na mga jukong todo karong rin ako batiyo nung kanang kagutom nga nabitang gabi mo kaon akong isa ka kap hindi magabisos ko magkaon na gabi pa mapa ang Japan na dinan sige pag pamubo lugi na mahuman medyo pa ikaw ning una nakanabitang gabi mo kaon kong isa ka tasa kay nainingan nga mag-reduce ko nung kaon ni nagka gabi bala ko nung nakakanoy kinaadlaw hindi nagabi gamay rin kanon manang mukhaon kong gamay rasos sinagpadong mahigda imbis lami nakadyo ikatog waan nag-anti dyan nagsige nag panudyo nagsige nagdabuok batiyo na po kagutom bakit na ko darang mukhaon nang kapudyan mo kong guys ka ng oras ng tingtog na dyan magkantaon pa muna na panihapon kaon na naman kong daghan kaon na naman kong tarong tingkatog na din ako batiyo ng kagutom karong lagi nga pero may ko batiyo ng kanang gutom muna yung gibati guys muna nga nindako hindi jadi nindako sukuron kaya kanilaging makuanan taga ng ingani nga naoperahan ta magana man nagatuang kuan kaon muna daghang natinga ngano kunong tambok na kuno ko ngano kunong ning dako kunam mo gayoban wa sila kay bogon siya ang giagian ba pero kanang ning subaybay jud sa ang vlog nga sugod sa sinugdanan nantud karon kay bogon na sila sa hang kaagi dun sa hang na agian nga naman siguro ning maagian tang pagka CS mga operasyon manambot labi na ako kaduhan ako na operahi kaning dani ang waiter dari sa puson mas taas ning hiwa dani nga ang CS kay murag isag kat nga dani kataas na say tawag dani nga nabay sa kadangaw dangawan nga na siguro mga isag nga kayang lepot sa panty na dani hanggang hiwa taas mani karon nganing dako ko tungod daning ahang kuan operasyon kay sugod na operahan ko hanggang nagang kaon niya pero may ko batiyon og kagutom kay kung di ko mukaon murag ko magluja nga sani di na masabot mga dinal mga dyo ko magpagang kung kaon ako ra magyapoy sakripisyo kaya mo magyapon ni nagatagtaod gutomon man gyapon nang mukaon na mga daghan karong di na magsigig timo kay kaning natin gibuhat ja batiyon tagkutas ja undangan na pud nato kay mukaon ta nga na kapujan ko ba mo na mukaon na magdaghan karon di na mag timo dah bahala na og ning dako basta buhi ja healthy raman pud naghang pagdako kay agahang gipangkaon mga healthy raman pagahang gipangkaon kasagaran mga kuan raman isda mga utanon lagi mo po hilig din ng mga umba mga mantikaon mga adobo utanon ni natang ni Terlin nanambog ko si muhang utanon at Terlin si muhang piraming ipanghatod dari salamat ka ajote muna guys agahang gipangkaon mga healthy ra di pud kagawan ba nga ning tambok ko kay namugayoban min mag-diet kuno kay diyan hinon kuno ma-high blood mo taas ang diabetes agahan ng diabetes wa pa ko nagpa-test ra ko karong mga sunod buwan ba basta magpa-test ako guys ang diabetes kaya agahang dugo normal ka man aghang dugo mo nang di kagawan
Nanangahang pagtambol kay kasagaran may mga jud pag-diet. Nagaban ko uban pud ningon mag-diet kuno kay nagaba na kuno ang body figure. Pero sexy man gyapon bisan tambol bitaw. Sokra guys. Lami ka jug hangin. Nangin-hangin guys, pero grabe ginit ning bukad na. Manas giyag ligo si Junjun na pud man maligo kay naghuman mahaw mi. Hala nakalimot og denghag og itlog di magdenghag. Ay kadadlaw man na siya mukha unong kanang kuan itlog. Magdenghag sa ko. Mumpos papa nagpaalala nga magdenghag. Wa ka mainom sa kwan matumiri. Nasa kwarto palihog lang kayo. Wa may lasa ang kuan tumirik. May lasa? Wa. Di man isig di parehas katong nay sa labat nga. Isig janghang-hang tumirik kay di man. Nakapalit din migbaunan ni giyan na gamay. Hindi na po siya butangan kanang kuan sudan. Ganahan man siya gamay na siya nindot nga. Baunan nandiha katong dahay gi file busy. Katong dahay nagpada. Misa ganahan kay dako mahuot ko siyang bag. Napalit naman ni guys kuan 40 pesos ra. Iya dera kuan guys ang tumirik. Na. Turmeric ha? Di. Di sahang. Na turmeric powder gawa sa kuan argaw. Napod sila cellphone number ang kuan mag-order. Na yung palit migbali 50 5 pesos man ning isa ka sachet. Namang gipalit bali 50. Lahira sa glasa sa salabat kay salabat kay hanghang man. Ang tani di, lamig si sa imnon. Nadaris lamesa mo, gusto kang mag-inom. Nadaris lamesa, gusto kang mag-inom. Mag-on ko na, mag-inom ko. Ilan pa kong di-inom. Nag-inom pa ko sa katong kabita. Nagdingag itlog kay kuan sige yan, kadlaw nang kamukha ng itlog kay kuan kuno si siyang lawas. Padako kuno sa lawas pamasil. Ana guys, andam nagpamahaw ana ko naghukad og kanon kay naibahaw man, bahaw ra ko nilang kanon. Nating sidan sa pamahaw. Butang ang tubig na imong tubigan. Dalang tubig. Yung lagi nang repairing bro. Ano na? Saan na pamahaw? May kinakauli pa. Naglaag, kidnapon din ka. Punta na ikas bayan nga para mapakanan sa isa kaadlaw tagam pa. Mga tagay. Ito na ni pakpakan ng kuan guys, itlog. Ito naman yung baulon. Limang sudan, isa yung gibutang. Itlog may mong gibutang. Kana eh. Itlog rin mong sudan? Hindi na ka magdaglain? Na may hamda na og lumpia. Oh, hamda na. Ipakamukaon ma? Makadong.
Asa to diyang kanin nga rin ng gamay. Ligo si mama. Ba, maligo ba no? Maligo ba ako? Ano ko na? Gusto na maligo. Mau na kaon ma. Maganda rin, kanasming ko yung sige. Tinabdiring lababo. Magtiil. Ang pikas-pikas, mayroon ngayon, mayroon po dito. Tinabdiring ko yung kingan, di ka na madugay. Ikaw na naman mo panggit. Log. Na. Lutol yan. Huwag mo lagi nyo baon mo. Huwag mo lagi palit yung para baon mo. Huwag lagi baon. Nagbalo mo kong gam. Kamama na mo. Luma ko na na, hindi ko ba na na. Hamam. Sudan ako yung gapon. Ano ta guys? Mamahaw ta guys. Di ba ka ma? Ang kaon? Sabot akong gibati. Hindi ka maligo. Maligo ko. Ano din mong gibate? Doon na, balak ko ako sabot. Saboy ka? Nakabit ka na naman ng kakarot? Mahaw naman. Wala tayong buntag mo. Alam ka nakagping pamahaw. Yang Okra? Hindi ka na ng tubig. Kan ano lagi lang. Ito ko, bakan mo na lang kayo. Pwede naman panayin mo ang kanon. Nung doon ka mag-inom. kot, lodi ko kot. Oh, Asa ka manawag ma? Mindanao? alito. Kaya sa makupalod sa eskwelahan. Ito mga eskwelahan, good. Oh, Nabi mang lo dito. oh. So Junjun na lang Pa para mag-load. pagala. Okay. Junjun na naman nandiyan. Ako tagaan na kung rilo. Okay, look. Minawag ka sa Midsoon. I-video call din mo. Wala sila yung messenger. Wala ko ikuan sa iyang ha, wala siya ikuan sa kuan. Katulad iyang anak ko sa gawas. Munso dyan sinabang baboy. At sabaw na kaya ko sa anak. Kasi na yung matabang, okay lang. Punta-punta sa mga ko sa anak. Bayos yun. Hindi ka na rin mag-imong quaker ma. Oo. Nahinay. Diyan na ka mamahaw. Diyan ako mamamahay. Nakakali mo muna yung kanon. May kakuan sa na. Saan na? Nag-iib ako sa aking tambal na kuhan. Nag-iib ako sa okra. Balik ako tinambal. Tambal sa unsa. Pwede kayo nung natambal yan. Ano kuhan? Unsa? Tumir ba? Nalaguntag ba na akong tinam? Ay, inang ka rin mo, magikaon pa. Magkalit-lit na gimuhang pamahaw. Ano na, ang iyarti mo na yung pamahaw. I-diet ba yan ng kuhan? Diet ba yan ng... Niluod ko sa kanang Ano kuhan. yung ikaw, diet na? Niluod ko sa okra mo. Nagisa ko kaya ako kanina kung magbalik-balik ako kinamukhaon ko. Suka ko. Pag di mo kaya kanon ng ayun mo na, dapat kaon lang kag nilaga. Ano tayo option good? Ikaw nilaga. Doon ka mo inom at kuha na laman. Nilaga. Lagaon.